kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo. Dala ang iyang mga karwahe nga sama sa alimpulos aron pagpahungaw sa iyang kapungot o pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tawo ipaagi niya sa kalayo og sa iyang espada, og daghan unya ang iyang mapatay. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadtong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Diyos og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga og uban pang hugawng mananap. Nasayod ako sa ilang binuhatan og hunahuna og moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran og katawhan.